mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang trabahan no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Pero no, di ta maglangan, di ang laing sumpay rin sugilanon na sinuwat ni Uji Kumpuk Rakasa. Budbud o Pirika. Iambo takang bathalang mga opisyal kung mga duwentes. Nabisan unya sa kasayuran nila ni Cheko sa kamatuoran. Padayon gyapon silang mangahas sa pagkuha sa magic wand. Kadagko na ng mga kaka. Ala, kitang pagkariyang pentigo! Usay mo hatong taron, iho. Wala, gusto kayo ang pagtulog nila paingon nato. Ug daghan kayo ang mga dagkong itong nga kaka. Wala tayo mahimo pa. Magkakos na lang ta, Arturo. Maria Pica. Nakusap ko ni mo, pentigo! Ngano diyan? Kita diyan ganina lang tapian. Agi diya ilang waterfalls. Kung mao dunay lutsanan diha sa luyo sa waterfalls. Tara, mulihok na kita. Tara ka mo, pagdali! Oh, Cheko. Pentigo! Kagahi ba yun eh? Kahiag yun eh. Bakit susunod? Kadugay sa libo niya sa una ng higanting ributo sa tao. Gahi kayo lat. Lat, gahi kayo. Batur man yung ginahinay na kong til-til din eh. Oh, hala, ang langgang may na ka nang naglupad-lupad doon nimo. Baya, niya mo sa dining langgam tabi yan. Sarang daw na, oy. Bisag asa raman tong langgama mo abot, oy. Ha, wana. Siritas paglupad, palayo. Asam ka ito paingon. Oh, uy. Unsa ka ron? Nahunong ng tingog sa marag butyo mo siguro to. Unsa kay buti pa sabot aron. Kay nga na, Bogart. Kaning, mura mag-warning. Warning? Warning nga unsa? Nga may umaabot nga. Unsa ron? Uy! Pwede. Makita ko rin sa taon ni Matangan. Ando ka ko kayong purma og tao. Nalubos si Tom. Sama sa gisulti sa bata at dormang si Gian ng imong gisulti karon, Bogart. Magyod. Nakita ko nagyod. Asa ba? Tanawa sa umos. Sa unahan yun sa sentrong bayan sa bukid. Asa ba? Kina! Nakita sa ko! O si Buhato na ito, Bogart! Nanay! Bangkat silong! Pagdali mo! Doon lang kita sa kusog na dagayday sa tubig iningapita sa waterfalls. Pentigo! Tanawa, pentigo! Hala! Uy, langog ka na! Tagay ka mo! Sige na! Panood na sa mga tagay ka mo! Hindi ka ba sayop, Gian? Gian, nagod ni... Pas ka mo! Aron di na maapsan sa dagko kayong kakak! Dali! Pentigo! Oh, Chico! Subay sa akong nahukman. Kinahanglang mo pada akong mensahero dito sa balaang bukid sa Inayawan. Aron pahibawon sila si Diego sa kamatuoran. Ana-ana nila ni Diego ang desisyon o niya. Kung mo padayon ba sila o dili sa pagpangahas sa pagkuha sa magic wand. Nga bugtong mga tawhanon lang ang makagamit ini. Lagi sa may mong ipadali ito, mahal nga rin para sa balang bukid. Ngay kabatay man ni bisan kinsang mga duwindi ang mga pagsud sa balang bukid sa Nayawan. Bitaw no? Kinsa may atong ipada dito? Gutala na mo! Uy, hala. Yan na. Ay, ito kay. Amaw na yan. Gutala din mo! Rias ko ang amaw. Pero magkatamaw. Matanami, Tokoy. Tinood ba?
laughter is medicine. Tinood! Pero kung makatawa mo nga way hinungdan, patambal na mong daan, kaya nabuang na mo. Mutala pa mo. Ako nasad. Kung ang kalbasa patinaw sa mata, unsa man ang talong. Pasulirap sa mata. Doon na lang mga dako kayong kakana to! Hapit sa pumuntan! Paspas! Paspas makasud atas ganghaan sa langob! Paspas! Kadakong ipon sa mga kaka! Ako tama! Arturo! Alam, nagkasuot na tas langob! Nakasunog ang tanan! Tuwa pa sila si Mami o Daddy ni mo, Checo! Sugatol ako! Ayaw ko pero sabi sigaw! Doon na kayo nilang mga dako kayong kaka! Mabaka na sila sa kaka! Di mahimo! Dahil planking kay! Up! Up! Alam, naiko sa pati ng kaka! Paspas! Paspas mo na din! Paspas! Hoy, hungry ko! Dali! Hurry up to! Upsap! Nakasoda mo sa langob, Sir Arturo! Mamarya Picate! Nakabot ka taon! Salamat sa Diyos! Ngayon pa! Checo! Dali, Checo! Dali! Nagani ho dagan! Checo! Naligid si Kuya Chico! Alam, huwag kayo mati sa dako kayong kaka ba sigaw! Iho! Salamat sa Diyos! Luwas ka na! Tanawang mga dagkugay kaka! Dili sila makasod din sa langob! Ug igo lang silang nanganod sa kusog kayong dagayday sa tubig sa waterfalls. Bogart! Bogart na nagpatawag din sa kalimutan na ng duha ka dagkong porma! Huwag daw nga lubos si Tom! Uso ka! Kani! Diyagin sila pa doon din eh! Usa ito buhaton, Bogart! Ikulbahan ko! Dali, di ba na ako? Pagkinin ko ba? Pagdali! Kaya unara ba kayo kung dahadlo ka? Lat, diyan ako! Diyan ako, Lat! Usa itong buhaton! Usa, ha? Kalma lang! Di siguro na sila makasaka. Ining atong limutangan. Di ako tas ibabaw nga bahin. Ining taas kayong pangpang nga limutangan. Ining dako kayong palasyo. Ano? Yan na naging sila nagagkatkas pampa magpaspas kayo sila, Bogart! Nanay! Luwas na ta din eh! Pero, di may mong mugawas pa pagbalik kay daga na kayong mga dako kayong kaka sa gawas ng lango. Gusto ka nunoy. Pero okay ka lang ba, Diego? Mga pangusra ni Mami. Wa rin kaso nako. May noon. Asa may sakit ni mo, Diego? Sakit dini, oo, dini. Asa dini. man, sa imong dugan? Oo. Be, habo-habo na lang na ako, be. Unya ako lang ng kisan aron dali nang maayo. Uy, baya. Sige. Ayan. Sige. Okay na ba? Aray. Oo, ano naman sa? Sakit akong aping dini, dini. Asa man? Diha? Oo. Kani. Okay lang. Sige. Uy, baya. Okay na ba? Aray. Unsa naman sa? Sakit sa kong lips. Dini, oo, dini. Ay, atik-atik naman ang emoji go. Tama.
pabor pagyapon nato ang nahitabo kongresmanos tintindes. Ig-agaw kong kongresmanos. Sabay ba't yung mga ipasabot aking BBT? Tatsagdi lang og nakapiyansa. Ang importante, nga may kaso tanggi pa sa kabatok niya. Og mamahimo siyang ihimplo sa uban, yakos ganong mibatok nato. Naunsa, mahal nga haring BBT, bana ko. Nga dili sila mo padayon sa pagbangga ka nato. Kung dili sila gustong ipabilanggo sama sa retiradong General Pokeskes. Gusto ka, mahal nga hari. Bosa, bukatawa tagda ko. Tanaw. Nasiwa ko na ang dako kayong intradang burtahan ng palasyo. Aron dili makasud. Ang nakalubos itom, nga por magtagko kayong tao. Pero dili sa dato makita kung asa na sila. Ayaw ka blaga. Makita tagyapon sila. Tanaw ang gingi, oh. May gingi din yung napita, oh. Lilia. Sige. Bugart. Nakita ni mong ako nakita. Nga unsa. Nasa gawas ni Palasyong nakakadag ko kayong forma og tao. Patay na tayo ni Bugart! Nanay! Musugot ka ba, Tukoy? Kung sugoon ko ikaw? Sugot, oy! Pasabot. Ito ko'y bagi mong sangunan isip Pisayro. O mga opisyales kong duwendes? May mo kaniya ang imong isakon mga prinsesa na. Wa ko masayod. Apan si Tukoy na lang ang atong paglaom. Nga luwas nga makaabot sa balaang bukid sa Inayawan. Gusto ka, mahal ka. Prinsesa Tara. Siya lang ang gawas doon na magasod sa balaang bukid. Bayjigaw? Ano parang tadin ni Bayjigaw? Maabuton, pabanato nga mapahawa sa gawas ang mga dagko kayong mga kaka. Delikado kayo kung mugawas patagbalik. Ingat siyan, naalot sa nandini sa langop. Tinuod ka, Gian? Tinuod ka. Kapantay mo lang kam tapi, ay. Nga naman, Gian? Bogart! Huwag ko na sila makita! Daya ng tingog ni mo. Tingalig, mabatian ka. Daya na. Kusog-kusog gamay. Saan ka sila? Kana. Sakto na. Ayun na sila pagtaa. Pasalamat na lang ta. Nga na nato sila ikita. Uwag na makita nila. Nadilitan na yung sultan! Panginoon, sakit po ka nila sa pag-apri! Bukas nagpa-apri ang puntahan mo, guys! Lanon. Tukoy? Muntala na yun mo! Tukoy, mangutan ako. Uyon ka ba nga himuon akong minsahero? Nila ni Jeko? O yun! Pero, ngutala sa mo! Murak lang diya ang gimotokoy. Samong kalibutan, dito sa China na ila sa manufacturing. Halos tanang butang gikan sa China. Sa Korea na ila sa surgery. Ang mga matignaong himong gwapa. Sa Amerika na ila sa mga maayong basketballista. Sama ni LeBron James o Michael Jordan. Sa Pilipinas, nila karon sa daghang politikong kurap. Pun ipa, Tukoy. Gusto ba niyong galing madato na yun? O gusto ba niyong mangawat og binilyon sa Pilipinas pero di mapriso? Naadi ay mga wat og milyon og binilyon nga dili mapriso, Tukoy. Na,
Ang link nasa gobyerno karon. Panag sa ilong! Nakabantay ko diyan. Wala sa dinhi ang langgam tabian. Buti pa sabot. Na posibleng bailot sana ang tiningbaong langob. Gusto si daddy ni mo, Diego. Ay, di ta makusik og panahon by Jigo. Mulihog dayong ta. Dali! Sunuday mo na ko, kay pangitaon tong lutsanan ning langob. Tara! Misiyakan ko sa nasilbing laksi na kumpuntahan sa entrada. Nanay! Tabang! Kung makasuot sila ng palasyo. Labing siguro gupok ka nga tong kabukugan. Patay ta! Ikaw gihinungdan ni Bogart. Ako? Kung may uban pa ta nila ni Diego, di ta maingon ini. Huwag mo siya tamay baoy. Basig, labaw pa ning atong ginangatan ng ilang na sinabi ito. Apot ni mo! Nabri! Abli na butan! Nanay! Bogart na siya tumuhaton! Kalma lang, kalma. Tatay! Layo na kay tagnapon. Pero wa pa yun na to makita ang lutsanan. Ngit-ngit sa dili napita. Cellphone lang ang atong iiwag sa agianan. Pagamping sa imong mga lakang nariya pikan. Oh, Arturo, ikaw sad. Hala, Jud! Naakit ang tiyan! Naagit kit ang tiyan, anahan! Unsa man diyan? Unsa? Wala. Nakahi ko sa kumpulos kahadlong by Jigo. Gunit na ko, Maria Pika. Oh, Arturo. Bisan unsay mahitabo, di tayo kapasagdan. Mag-agiw na sa patay kong lawas ang mupasipala gani mo. Arturo. Gunit sa dako takla, gunit sa. Oh, Chico. Sama ni daddy, mag-agi sila sa patay kong lawas, over by dead body. Chico. Ajian, gunit ako. Dali. Likod sa ribulto. Oops. Oops. Bogart! Dali lang. Dali sa gawas! Inaya lagi nagtingog ni mo. Oh! Sakay lang gamay. Murag kang hindi paminahon. Bogart! Kana. Tago lang kita din ha. Walang unta masunti. Walang unta, Lord. Walang unta. Antikid las ha. Kay kun magunitan ta. Patay yun ta kay kusgan kayo sila. Tatay! Buang yat mangan sad ko nimo. Nanay! Ako giunyong ipada. Nga mensaheron lang ni Diego dito sa Balang Bukid sa Nayawan. Oh, Tukoy! Osto, ang imong nabati, Tukoy. Ikamatay na mong mga duwendes ang pagso dito sa Malaang Bukid. Ayaw ka bala ka, Tukoy. Gantihan ka na mo bulawan o brilyantes. Di ka masagot! Di ka masagot, Tukoy! Hindi ba ka sugot? Dili! Unsa? Sigurado ka, Tukoy? Dili cute ka? Di na lagi! Pakyas ka mahal nga Rhino Tara. What I mean sa iro nga ikapada sa Balaang Bukid. Unsaon na lang nato ini. Kung may dautang mahitabo nila ni Checo, kargo di konsensya ko gyud. Ako ning sa kay wa ko sila sayri sa kamatuoran. Mahal nga Rhino Tara. Pakyas kita. Ibalibad ako, waman! Musugot ka, Tukoy? Sagot ko! Pero di ko gustong gantihan o bulawan o brilyantes. Unsa man di ay?
gusto na ko usa ka bowl nga tuba gikan kanang tali sa lutupan. Og dagan kayong pagkaon aron di ko baturiring. Pataman to ko yung imong gusto. Daghan kayong salamat, Tukoy. Laban pa mong salamat. Mga Jello. Di man hadlokot kita, Jian. Unsa? Naao. Langgam man din ng tabihan. Hay langgam tabian. 564. Abi na kung unsa na. Abi na kukunsa na. Unsa marong baho ah. Oy, kabaho barong tinae. Sorry. Nakaotot kas kadlaw. Bangag sa ilo. Sa ilong. Wa kay miubirtik na unod sa imong utot pa noy. Baho man kayo. Songoray. Dali ka mo. Sundan na tong langgamay na. Kung naasa siya paingon. Tingali pa doon siya slutsanan. Tara! Dali! Mga kaupang sundao kami ni. Doon na kita sa balang bukid sila iwan. Kay kamatay na ko ay pikon sa balang bukid sa inayawan. Waki kay may mo kay Bandro kinisalit. Nang mamatay taw-taw na mo lang at sa mga pamilya. Taw na lang. Mas marabihon pa natong kita'y mamatay. Isang tibuok pamilya. Maya natong ay malaot. Sa kasalbahis na pangis ni Haring Tipiti. Maong mga kasandalawan Tipiti. Asa man to agi ang langgamay na? Wa ko kabantay, Benjigo. Ako sad. Murag, dili ko sigurado kung nasa napita. Ako wa siya ko makakita. Dito oh. Dito ay. Kita ka, Jian? Oh, dito agi. May noon. Dali mo. Sundon ta ang gitudlo ni Jian. Tara! Mingo ng palibot. Mingo na. Wa na siguro tamasundi sa duha ka. Lubos ito nga porma og dagko kaayong tao. Hinaut pa ta. Bugay. Tanawa sunay. Mga higanting ork. Kanaga nila. Huwag sakay ang daghan kayong duwendes. Parang mga sundalo ka na. Pero lahig giniporme. Sa mga sakap na duwendes sundalos ni Rayna Tara. Labing siguro. Sa kaaway niyang hari ka ng maong mga sundalos. Usa! Pero, mga armado sila. Ngano ni kayo nagka-armado, ha? Nga sticker man ang ako nakita nga ilang gigunitan. Nalimot ka. Kapaog ka ng gitira ka na to ni Rayna Tara. Huwag nahimo kitang baki. Gusto! Maog ka na ang mga armas sa mga duwendes. Mugay! Oh. Mugay! Yan sila paingon din hinato! Nanay! Tatay! May nakita akong huwag ka taong kalimutan. Dili! Dili! Buhatong ka silang baki! Tagyong sila! Patuman, inusutin mo, patuman. Astan! Doon na lang sila, Bugay! Niyastang na sila. Mao na gining atong katapusan. Nanay! Tatay! Mapatay ta sila! Pangandam kay Boso tas walang bukid ng inayawan! Astan!
lubos din Pero ang mga sundawang duwendes, muna silang lamok nga nakurintihan. Kamatay ka! Tara, likinig ka lang! Nahog sila! Nahog sila si Kating! Ako kung nangamatay! Nangamatay! Luwas na! Gusto ka! Luwas ta lalat! Busa! Anini! Mumahag ka ang tagdag ko! Nasukat na tuwa ka lubos itom nga porma og dagko kayong tao! Patay ni! Usay buhaton na bogart! Kalma lang! Dagan na! Karon, tawgon ko na ang imong kasakyan, Tukoy. Sige. Tao ka. Hikalang langgam! Yan na ang higanting nga agila. Samong tawhanong kalibutan, ang agila ang simbolo sa kaisog. Kusog, gahom o gugma sa kagawasan. Haom alang nimo, Rayna Tara. Tukoy, Pagkatulong dyan ni Sito ako ay. Maoki akong sakyan pengon sa balang bukid. mao ka na, Tukoy. Sakyan ako. Atsa. Maimo ang akong bendisyon, Tukoy. Pag-amping. Oh, mahal niya, Rayna Tara. Lupa na gila. Lupa! Ilupad na palayo ang higanting agila. Hinaot pa untang magmalampuson siya sa iyang panaw. Mayong pagbuminaw sa Let's Pino. Ito na pinda. Sunod mo, Jinyan. Dali, musunod lang diyan. Medyo gikapuhin ako. Ugat ng akong tiil. Oy, kalooy. Dali. Hapo-hapo na ko ng imong tiil, Arturo. Masahion ko na. Ayaw na. Mantos ko pa, Maria Picat. Kabuhutan mo yun, mahal ko. Mahal ko. May kahayag sa unahan. Mao ka na ang lutsanan. Pagdali ka mo! Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog dahil ka no, mga kalasonos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.